Nanuhol na lang ang mga tagtungod nga mibisita sa ilang mga minatay sa Wireless Cemetery sa Davao City aron hinduan ang lubnganan sa ilang mga mipanaw nga mahal sa kinabuhi. Nakakolumbaryum ang lubong dinhi ug dali ra hinduan. Adunay nagpalitiring sa pangalan sa mga minatay kay nahanap na sangit tinuig ang paghandom sa mga minatay sa mga menteryo. Sa Roman Catholic Cemetery, mingaw sab kaayo ang mga tao. Kung itandi sa mga nanglabay nga kalagkalag na halos magpanon ang tao sa Padre Selga Street nga magbaktas padulong sa mga Memorial Park o public cemetery. Apan, nagpatuman gihapon og one-way traffic sa lugar. Nagpabiling strikto ang mga pulis nga nagmuntar og police assistance desk. Gipangkumpiska ang mga gidili nga dalhon sa sementeryo pero maklaim gihapon kini og balik sa mga tag-iya. Sukwahi ang panon sa mga tawo nga padulong sa sementeryo ug sa mga mobiyahe pagawas sa Davao City. Sama ni ining taas kayo nga linya sa mga sakyanan sa mga pantalan sa syudad. Sagad diini mutabok sa isla sa Samal. Puno-puno ang mga barge ug lansya sa mga pasahero nga patabok sa isla. Nagtinabang ang hinuon ang mga pulis, sundalo ug Coast Guard personnel sa pagpatuman sa seguridad aron luwas ang biyahe sa mga tao.